tanan no daghan mga kasing butang katingalahan butang sa Ginoong Diyos Divine Master ni Senior Master King of all Kings Master Minboray kung Divine Grand Master Master Madonic Universe sama niyo tanawan ninyo atong ispatan makita ninyo ang kuan na siya tagusan siya mga bato na mo ni mga batang mo ni isa sa na mabato sa nangagikan sa kaninuwa nga diri gihulog sa dinang Thailand nga brilyanteng bato no nasi color ano nga brilyanteng bato nga nagilak-gilak ka gikan kaniya to sa South Africa nga karon niya na sa Pilipinas na sa location sa Dinagat Islands apan kini siya mga dayan-dayan ra jud kinibutana ang pinaka-importante jud ang kinabuhing dayon nga wali katapusan nga pagkabos sa klaseng kalamidad bagyo, tidal, lunop, linog, kilat, peste, hamrig gira makasurvive jud kang magpabilin ka ang yung material nga dili jud ka mawala ng kalibutan na kini siya quartz na ni siya mo ni siya quartz mo ni siya ang isa sa bato sa singsing tapos kini tanawan ninyo mutya na ano yan kuhan yan sa yung forma pero kung itong balihon ano yung likod simple rake nga ba ito no mga yun yung nature bali niyang kuhan kini siya mga yan normal din nga ba ito sa i-gray na siya muna na siyang resulta sa gitabas na kini siya lahi pa ni sa klase magilak-gilak ko mga po na siya batuha pero kini siya mga dayan-dayan ra dyan na kinabutana kay kalman dyan siya bali ang kinabuhi dyan sa tama pinaka-importante nga makahibalo dyan ka mo-activate sa imong lawas gikan sa imong ulo pa yung sa lapa-lapa pamilyar dyan mo tanang lawas nimo kanang siyam ka misteryo for example magrosaryo ako siyam ka misteryos ipahinungod unsa may pangalan sa misteryo kada misteryo kay ikatulang to sa siyam ka misteryos ipahinungod ko sa Santissima Trinidad si kinsa ba Santissima Trinidad sa akong Ginoong Jesu Kristo
Kisa may original tinuli nga pangalan, sumasantos nga tanan. Si kinsa man kana siya. Sa angel kung magbalantay, unsa may pangalan siya yung hangil nga balantay. Nga kada isa na to, lain-lain man to pangalan sa to angel nga magbalantay. Mo na ang gitulos ang Ginoong Dios, Divine Master Bin, dire iti Senior Master King of all Kings, Master Bin Boray, iti Junior Divine Grand Master, Master Madron, iti the first. Pulos yun kayuhan o kaluwasan sa to material spiritual nga lawas, apan kasagaran gibaliwala lang ninyo. Labi ng Muslim nga nasa dinakatailan. Gikan sa gawas, ipamaligya iyang kabtangan, tanang kasimbutang bahandi, para magasulod diri sa dinakatailan. Pero pag-abot diri, halos inyo nang gikalimtan, busy na mo siyang pangarta. Kwarta-kwarta yung ginuna. O kini ako mga kinilkig jod. Kini siya all around yun siya tambal. Sa tanang klaseng balatian. Labi na karong nagpahamay ko sa virus yung karong nga. Ako yung himo kini siya. Daghang kini klase ingredients. Tambal kini siya gikan sa virus. Tambal siya i-recover ang mapinsala sa virus. Pero kini ang kantidad ini niya. Ang junior size na ko man is 300,000. Ang senior size na kong alapad 400,000. Kantidad. Ang 100 ml na ko nga kinilkig 100,000. Ang 50 ml nga kinilkig 50,000 sa ni. Ug ang 25 ml 25,000. Apan kini siya dugay na kaniyo ni mahorot. Kung mingon magmahal mo, mahal ni barato ra kay ni siya. Kaya ang reward sa itong Pangulong Presidente Duterte, milyon-milyon ang reward ato niya. Wati items reward pa lang to kung kisa makadiscovery. Apan ako dugay na nina discovery na kumamagani hinunda nga natong February 24. Nag-post ko sa FB nga na ako ina-discovery nga tambas ng klaseng virus pero halos wala mito na ako nagyaga-yaga giobitra ko. Nang karon sa nita sa Pilipinas kasi bukalibutan grabing daghanan nga matay. Halos kita tanan apektado kay kita tanan naagom sa full quarantine. Pero sa bagay ako magkinaon sa dagan di man ako mawadaan ka mo ramasad Japon. Pwede man ako moto, pwede sa dili kay inyo man ang katungod basta ako wala na ako nagkulang anak kaninyo. Pasabot ko kamo sa tanang klase nga pwede na to malikayan o pwede na to pangandaman. Kung mahinugod mo sa kwarta, okay problema kaya kinabuhi sa tao kung mawala, wala na dyan na siya, di na dyan na mawa, balik pa hantos kanturan. Munang ako, isip sa katao, nga nibarog jud itong kapunungan sa PBMI, sa Robinian International, bisan independent na ko karon kaya ni-graduate naman ko sa kapunungan, sulod sa 50 katuig. Kung sa Robinian International sab, kali ko graduate kay terminate naman ko nila. O kini akong kuryenta sa mga na. Daghang klase siyang color. Kada color niya ini lahi-lahi espiritu kung sa bagang nga nagpaluyo ini. Kung imon siyang kuan kaso dili lang nimo ni matagos kay nga naman kuan naman siya sirado man sa likod. No. Ano siya nga kuan na kung doon nga bawgo. Oh, por magtao no. No. Magtao siya. Oh. Mo po kaya kung sing-sing General Spiritual Investigator Science sa timbangan. No. Mga kalibutan na nga ako dili ko pikir dili ko kolorom. Na pirma ni master sa ako ni patato diri na yang pirma. Mani akong tamark. Tapos ang akong address Purok 2 Barangay Mayahay San Jose Ginagata Islands na akong pangalan nasa babaw Jimmy Bilimpot yan akong panagway na diripod Jimmy Bilimpot PBMI Incorporated Missioner General Spiritual Investigator diri mo ang
mapa sa Dinagat Islands. Pasabog na rin jo kolorom mga pagkatao. Nadyo ikaw galing nga identity mo nang gibutan akong alaga na ko nga leon asang kilid. Inaan sa kanan panabang si Baby Jesus. Akong amigo nga mangyatagon para Santa Claus. Mo na akong amigo jud nga ikan kanya to nga manghatag siya. O kinisab siya nga taga ni sasab siya sa kini kayo sa kinabuhi. Nga kuan kini akong amigo si Uncle mo ni siya ang kuan mga hatulay sa mga tao nga grabe ko sa pakiros kapunungan nga wala lang gihimo kundi pag tamay pag biyay sa binong Diyos Divine Master Bin Idik Senior Master King of all Kings Master Bin Boraico Junior Divine Grand Master Master Bin Madonic the First magmao kinang pirmahan yan ni Master Sakua pero ako lang na siyang gisamarais kay kung dili na ko si samarais grabe kataas man jud na yung pirma para makita ninyo nadiri talikod muna yung kalibutan na ako dili ko kudurom muna ining kalibutan na busa ako buin saksi ko kung sulti ka ninyo sa mga kamatuoran karon kunata karon Mayo 11 2020 mana ako sa mga hinauto sa pungan na matago sa ngari ka nato nga kung unsa man yung misyon padayon kamo kung siyang pagtuo nga makaayo hala padayon kamo kaya walay makaluwas kaninyo kundi kamuro sa mismo kaya ang Diyos igora sa naghatag sa inyong grado basta ako igora sa ako mo interview kani pagabot sa panahon dili ako bias depende sa inyo nakatunan pagabot ng panahon na daghang salamat og mayong adlaw kanatong tanan.